Suspension order ni Mayor Michael Rama giserve karong adlaw. Financial assistance sa mga senior citizens sa dakbayan sa Sugbo ihatag sunod semana. Kadaot sa First Mactan-Mandawi Bridge, posible nga magkadako kung malangay ang pag-ayo ni ini. Bagong mall sa dakbayan sa Sugbo gibuksan karong adlaw. Hapsay og wide traffic sukwahi sa gikahadlukan. Mayng hapon Sugbo, Kabisayaan, posible nga mosamot ang damage sa First Mactan-Mandawi Bridge kung dili kini maayo dayon. Apan gipasalig sa DPWH nga luwas pa gamiton ang taytayan. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Di naangay lang ngayon ang pag-ayo sa First Mactan Bridge tungod sa mga kadaot nga naangkon ini sa nakalabay nga matuig. Matod sa DPWH-7 nga daghan na og mga likiliki ang karaang taytayan nga posible pang musamot. Luwas gihapon ng bridge apan di na kini mahimong pagian og mga dagkong mga sakyanan sama sa mga trailer truck. Labing nanginahanglan og pagtagad ang bridge deck o ang mismong agianan. Mao kining labing dugay nga ayuhon tungod kay bakbakon pa kini og ilisan. Huwag na mga gisakyanan dito, igawa. Ang imong buhok, paako lang sa crack. That is how serious the cracks. Nabalakang dakbayan sa Mandawi nga mag-abot ang pag-ayo sa First Bridge o sa road project sa Plaridel o A. Soriano Streets. Plano sa syudad sa Mandawi nga masugdan dayon sa DPWH ang pag-ayo sa Dan A. Soriano aron mauna kini guman. Resulta unya ini ang rerouting o grabe nga traffic sa syudad. I-divert unya ang traffic sa may Dan MC Briones o SB Cabahog Streets. Paninghuaon sa DPWH nga mahuman ang pag-ayo sa A. Soriano Street gikan sa tulong ngadto sa 4 ka buwan inay nga 10 months. Pagkakaron, wa pa magkasabot ang mga dakbayan sa Lapu-Lapog Mandawi kung ipadayon ang pag-ayo sa First Bridge. Most probably, because right now, di man maka-agree ang LGU. Ang two LGUs cannot agree on the date. Unya, DPWH, gusto sabihin masugod, di sa silang kasugod. Kami na lang i-adjust. Kaya ang Mandawi mag-ipasintruan eh. Naitabo man diyan nawahi og pahibaw ang Bridge Management Board. So gahapon pa sila na update. So mo tong giusab na lang ilang kwan nga kinahanglan unsa mga trabahoon sa bridge pahibaw gid ang Bridge Management. Gikabalakan sa Lapu-Lapu City nga makamugna og grabe nga traffic ang pag-ayo sa First Bridge. Hilabi na nga usa sila sa mga host sa mga kalihukan sa International Eucharistic Congress. Alang sa Aksyon ni Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Pag-ibig may awhag sa mga kumpanya sa pagparehistro na sa ilang electronic remittance. Sugod Hulyo sunod tuig, dili na sila mudawat sa tanan nga matang sa over-the-counter nga transaksyon. Kinigiaksyonan ni Jinky Rosit. Sugod karong July 2016, dili na mudawat ang buhatan sa pag-ibig ug over-the-counter nga bayad sa bisan unsang matang, mapaloan man o contributions. Kini human gingusgan sa Pag-ibig Fund Office ang E-Commerce Act of 2000, din tanang transaksyon ipaagi na lang sa electronic payment. Ang Vice President for Member Services Branch Operations nga si Victoria de la Peña nagkanayon nga masayon na lang alang sa mga members lakip na sa pag-ibig mismo tungod kay di na kinahanglang mulinya ug magpaabot sa ilang buhatan. So sila pod ka ng partners ato kinahanglan pod sila nga mo kuyog pod aning ato ang e-collection kay aron ang mga employers na sila choice dili lang usa ka bangko daghan silang mapilian mo. Ang Pag-ibig nakig-partner na sa mga bayad centers ug bangko alang sa mas hapsay nga remittances online. Giawhag ni De La Peña ang mga kumpanya nga dunay kapin sa napulo ka mga trabahante sa pag-register na online samtang layo pa ang deadline alang sa hassle-free nga transaksyon. Ay ako yung iawhag yun nga kanang magpa-enroll na gyud taron sa kanang e-remittance, e-collection kay aron hayahay na kaayo sa inyo convenient sa ato mga employers. Makita na nato gyud kung in full swing na siya. Sa tibuok Kabisayan, 95% pa sa mga employers ang wa makaparehistro sa online payment. Nang hinaut ang Pag-ibig nga sa di pa ang deadline karong Hulyo, daghan na ang musanong sa E-Commerce Act of 2000. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa katapusang adlaw sa pag-file og substitution sa mga kandidato, ang COMELEC Mandawi wa makadawat bisan usa nga mi-withdraw og nagpailis.
Wa may mi-withdraw nga mga kandidato sa syudad sa Mandawi atol sa deadline karong adlaw. Ang COMELEC Officer 4 sa syudad nga si Attorney Ana Flor Guhilde na mahayag nga ang mga kandidato nga nagparehistro niadtong Oktubre mauray magpapili karong piniliay. Pag-abot yun sa deadline nga December 10, walay nagpasang-at o substitution, no? Kay wala sa ini-withdraw. So, buot pasabot, katong mga nilansar atong October 12 to 16, mo na dito atong mga kandidato. Financial assistance alang sa mga senior citizens sa dakbayan sa Sugbo ipanghatag sugod karong Martes sunod semana. Nangita usab og paagi ang City Hall nga maapil ang anaa sa waiting list. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Karong Disyembre 15, magmaya ang mga senior citizens sa dakbayan sa Sugbo kay panghatag na ang ilang katapusang financial assistance karong tuiga. Tag 3,000 pesos ang madawat sa 60,000 ka mga senior citizens sa dakbayan sa Sugbo. Matud pa ni City Administrator Dr. Lucille Mercado, ilang i-extend ang distribution gikan sa alas 12 ngadto na sa alas 3 sa hapon, Martes hangtod na sa adlaw Miyerkules. Dugang pa ni Mercado, ilang hatagan og higayon ang mga katigwangan nga makakuha sa ilang financial assistance aron yun ang ilang Pasko. Ayaw mo pagkumpiyansa, ayaw ni inyo ibasa nga dili ganahan mo hatag ang syudad. It's just that it's the year end and we have to close. So, for them, kanang palihog, we encourage you to please come and Samtang magmaya ang 60,000 ka mga senior citizens, nagpaabot usab ang di mo minus 7,000 ka mga senior citizens nga nasa waiting list. Matud ni Mercado nga adunay daghang ikonsiderar usa pa madugangan ang gidaghanon sa mga senior citizens nga makadawat sa financial assistance sa syudad. Hinuon nangita sila og paagi aron sab ilang malakip ang anaa sa waiting list. problema man good, we cannot go beyond 60,000 because even kaning sa atong annual, more gihapon atong gialot nga amount, wala ta. Still the same. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Wala madayon ang meeting sa Kapitolyo alang sa pagtino kung doon na ba'y mahatag nga bonus alang sa mga empleyado. Matud ni Provincial Budget Officer Danilo Rodas, ang meeting gikatakda unta kagahapon apan gisibog tungod sa kabisi sa schedule ni Governor Junjun Davide. Wala na masayri kung kanusa mapahigayon ang gipostpone nga meeting ug wala pa usab masayri kung doon na ba'y mahatag ang Kapitolyo. Actually na kuan na mo gahapon mata to niya murag na napiki magyumi sa kuan schedule ni Gov. Suspension order batok kang Mayor Michael Rama giserve kaganihang buntag sa DILG. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. So since the staff from the office of the mayor refused to receive it, the operation of we will just post it at the office of the mayor, in front of the office of the mayor, and it will be deemed a serve because the service has already been made. Pasado las 10 kaganihang buntag, giserve sa mga sakop sa Department of Interior and Local Government ang suspension order ni Mayor Michael Rama. Kining pag-serve, gipanguluhan sa ilang Regional Director, Rene Borjos. Ang preventive suspension order wa gidawat sa empleyado siyang buhatan, tud kay wa man sila nadawat nga order gikan sa mayor. Matud pa ni DILG 7 Regional Director Rene Borjos, nga bisan pa man og wa si Mayor Michael Rama, makonsiderar kini nga balido ug hingpit nang nasuspenso ang mayor. Pero bisan pa kung wala sila, ang policy, the rules of court which applies in the supplementary capacity allows kung wala personal service, kung wala sila personally posting. Primero itender sa atong dito sa opisina ganyan, di ba? Sa iyang staff hasta din di ba? Katong sa mayor ganyan i-receive sa record section niya, ano po yung i-post sa office ni Mayor Rama. Di niya, staff ni Vice Mayor Abilia, di man sila mo receive among i-post. So, patient na. So, automatic karong adlaw si Vice Mayor Abilia na? Yes, may operation of law. Sa Mayor? May operation of law. Pa siya already knows about this plan. Everything was duly informed. Since wala man kayo mo receive, it's established na wala mo receive. We will wait for him. Sige lang ma'am, but we cannot wait. Kami ma'am,
Human sa pagpost sa order sa pultahan sa buhatan ni Mayor Michael Rama, diretsong miadto ang taga DILG 7 sa buhatan ni Vice Mayor Edgar Labella aron ma-serve sab ang iyang notice to assume office. Sama sa buhatan ni Mayor Michael Rama, wa say midawat sa notisyang giserve sa taga DILG 7. Apan bisan pa man ini, ila gihapong gipost sa pultahan sa buhatan ni Vice Mayor Edgar Labella. Matud pa ni Burgos nga og di mo dawat og responsibilidad ang Vice Mayor mag-atubang kini og dereliction of duty. I think he's under obligation to receive it, to perform. To perform. Otherwise, we'll be liable for dereliction of duty. Matod ni City Administrator Dr. Lucille Mercado, ila na kining gipangandaman ug nasayod na sila daan nga mahitabo kini. Matod ni Mercado, ang tanang department nasayod sa ilang gimbuhaton ug way mausab ug igo lang nilang isipon nga ang mayor sa maraog ni biyay sa gawas sa nasod. Ako personally, wala. Kaning, I know this is purely political. Magkitaan bitaw nimo. So, makakita lang ta nga personally na ako'y nabasa sa ilang action, but I will not reveal it. But mura bag, it is also a kanabang ipakita og unsa sad ang ilahang pag-assess sa ilahang political position. Preparado mi. Nakaibaw naman ta nga there will be a lot of measures nga buhaton para lang gyud to help boost their political position. Nagdumilisab sa pagkomentaryo si Director Burgos sa panglantaw nga politika ang nagpaluyo sa pagsuspenso ni Rama, hilabi na nga nahimo na kini nga pamaagi sa administrasyon sa pagduot sa ilang kaatbang sa politika. I have no comment on that. Our role is to perform to serve the order, our ministerial duty. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Milingkod sugod karong adlaw ang bag-ong hepe sa Police Regional Office 7. Si Chief Superintendent Manny Garland mao ang gitudlo nga bag-ong hepe. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Sugod karong adlaw bago ng hepe sa Police Regional Office 7, kini human gipulihan na si Police Chief Superintendent Prudencio Tambanias kagahapon sa hapon. Si Police Chief Superintendent Manny Garland nga gikan sa Directorate for Personnel and Records Management sa Campo Crame ang mipuli kang Banyas. Matud sa bagong OIC sa PRO 7, mas dakong hagit alang kaniya ang PRO 7 tungod sa mayong pagdumala ni Banyas sud sa 18 ka buwan ini sa rehiyon. Sama sa milabayng administrasyon, hingusgan sab niya ang kampanya batok sa illegal nga drogas ug illegal nga sugal. Isip mo'y direktiba sa ilang labaw sa Campo Crame. Intensify the campaign on illegal drugs. The Chief PNP gave very strict instructions that no PNP personnel shall meddle or protect any drug lord or in particular to be involved in illegal activities pertaining to drugs. Si Banyas ay ang bahin mapasigarbuhon nga sud sa iyang termino isip Regional Director nakakumpiska ang pulis og 307 million nga kantidad sa mga drogas gikan sa 4,892 ka mga drug operation. Kining maong kalampusan ang buot sundo ni Garland sa iyang paglingkod sa maong posisyon. His performance is a tough act to follow, but it gives me inspiration to do more for the good of the region. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sugdan karong hapon sa National Grid Corporation ang pag-ayo sa underground cable nga naputol sa usa ka contractor. Ilang gipasalig nga padayon ang supply sa kuryente sa isla sa Mactan. Pinaagi sa ilang backup nga cable apan dili malikayan ang posibleng mahitabo nga brownout. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Binigyan kami ng priority. Sugdan na sa National Grid Corporation of the Philippines ang pag-ayo sa high voltage underground cable nga nagguba pagkabkab sa pribado nga kontraktor sa Margayluok, Mandawi City. Ang underground cable nagsupply og kuryente gikan sa mainland Cebu ngadto sa isla sa Mactan. Pagkakaron, ang backup cable sa NGCP ang gigamit pagsupply sa isla sa Mactan. Sukad na putol ang kable niadtong Oktubre 20. 130,000 kilovolts ang muagi nga kuryente ngadto sa underground cable.
Plano nilang ayuhon kini sud sa 45 ka adlaw. Gipaningkamutan sa NGCP nga mahumandayon ang proyekto tungod sa posibilidad nga maguba usab ang ilang backup cable. Kung mahitabo kini, daghang mga patigayon ang maapektuhan sa isla sa Mactan, hilabi na sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga dunay daghang mga pabrika ug dagkong mga resorts. Pero ang gusto natin na mas kailangan natin yung reliability dahil sabi nga, minsan hindi natin lahat control. Pag nag-fail pa yung isa, mas grabe yung mangyari. Mapasalamaton ng NGCP nga wa pa sila mabalda sa pagsupply sa ilang mga distributor sama sa VECO ug Mactan Electric Company. Unahon sa NGCP ang pag-ayos sa underground cable, una nila planuhon ang legal action batok sa PLD Construction nga nakakuba sa kable. Dakong kantidad ang gastun sa NGCP sa pag-ayos sa high voltage underground cable nga naigo sa backhoe sa PLD Construction. Mihangi og pagsabot gikan sa publiko ang NGCP sa posibleng nga brownout sa isla sa Mactan tungod sa ilang padayong pag-ayos sa nakuba nga underground cable. So hopefully sana tumulong din tayo na magpaliwanag sa public na kailangan ito priority lang. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kahuot sa traffic ang nagunang problema nga sulbarunon sa dakbayan sa Sugbo atol sa pagpahigayon sa International Eucharistic Congress. Gihangyo na nila ang Department of Education nga dili lang usa magklase atol sa kalihukan. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Mukabat na sa kapin 8,000 ka mga nagparehistro nga musalmot sa umaabot nga International Eucharistic Congress karong Enero sunod tuig. Matod sa simbahan, ilang gi-expect nga motambong ang di mo minus 12,000 ngadto na sa 15,000 sa ISC dinhi sa Sugbo. Usa sa ilang problema nga gipaabot mao ni ang pagpatuman sa hapsay nga dagan sa trapiko inig sugod sa kalihukan. Ang traffic mo'y labing dakong problema nga ilang sagubangon. Ang major concern yun no is traffic no sa una to pag-manage sa traffic so mo na nga gipangandaman gyud na karon pa lang aron mahapsay gyud og duna magani mga perwisyo nga ma-minimize nato. Nagpaabot usab ang simbahan nga maaprubahan sa Department of Education ang ilang hangyo nga dili magklase atol sa kalihukan sa International Eucharistic Congress karong Enero. Ilan ang gihangyo ang tanang Christian school sa Sugbo nga di mo pahigayon og klase isip pagsuporta sa mong kalihukan. Doon na sa tayo gipadala nga hangyo ngadto sa Department of Education na wala lang sa klase ang mga public schools pero hinuon wala pa may makadawat og formal nga reply. Ang buhatan sa Cebu City Traffic Operations Management mihangyo usab sa mga motorista ug mga public utility vehicle drivers sa pagpakondisyon sa ilang mga sakyanan aron di kini maaberya sa dalan nga mahimong hinungdan sa traffic. Ang sitom mangita og laing dalan nga kaagian niadtong buot mo biyahe nunot sa pagsira nila sa ubang mga dalan. Kita pod mismo nga mga niya sa Cebu City maginahinay na ta karon og kondisyon sa atong una. Ang atong daan mao gihapon, and then ang gidaganon sa mga sakyanan kada tuig nagsaka, kada tuig tagdaghan pod ang atong mga bisita. So especially karon nga doon natin dakong events kining IEC. So mind conditioning daan, ikaduha iplano daan ang imong ruta. Iplano daan ang imong ruta and then i-schedule ang imuhang paglakaw. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Usa ka drug pusher sa dakbayan sa Lapu-Lapu na dakpan pinaagi sa usa ka bypass operation sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Intelligence Branch. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Ala, susod. Gironda sa mga sakop sa City Intelligence Branch, Lapu-Lapu Police ang usa ka panimalay sa sitio Mahayahay, Mar Beach, Barangay Marigondon, pasado alas 9 ang takna kagabi. Naila ang gisikop sa buy-bust operation nga si Jigger Gallardo Aro sud sa usa ka lawak nga giingong suyupanan sa mga adik. Matud sa mga otoridad, anaa sa watchlist nila si Aro kinsa giingong dugay nang nag-operate sa maong barangay. Ang kaning atong operation targeted good. And in fact, this operation came up because of the information that were obtained from the ground really.
Si Aro miangkon nga tigamitan og droga sud na sa duha ka tuig apan mihimakak sa pasangil nga negosyo niya kini. Ang bagong hepe sa CIB nga si Police Chief Inspector Mark Sukalit miingon nga usa ka buwan nilang gipanida ng illegal nga kalihukan ni Aro. Diha ina sa sud ma'am nagamit ramian. Nagamit media ba nanagan mi kay na kuan pulis. Matud sa konsehal sa barangay nga misaksi sa pagpangronda nga wa siya magtuo nga dunay drug den sa maong lugar. Is doon na nagimi gitawag nga monitoring about ani. Ang problema lang namo is dili kay mi kakuha but actually amo na ning wa gimi nagpabaya sa barangay. Nakuha gikan sa drug den nga gipanag-iya ni Mauricio Humauas Jr. ang nagkalain-laing drug paraphernalia samtang mga gagmayng pakete sa shabu nga nagkantidad og 150,000 pesos sab ang nakumpiska gikan ni Aro. Karong adlaw gitak ng pasakan si Aro og kasong kalapasan sa Dangerous Drugs Act samtang ang tag-iya sa balay mag-atubang sabog laing sumbong sa pag-operate og drug den. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Upat ka mga drug pusher sa dakbayan sa Mandaue na dakpan sa managlahing operasyon sa kapulisan. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Dinhi nining hagipot kaayo nga lugar nadakpan sa kapulisan sa City Intelligence Branch sa siyudad sa Mandawi ang gila nga pusher sa ginadili nga droga sa barangay Labugon, Mandawi City. Wa maglisod ang kapulisan sa pagronda sa panimay sa maglipin partner nga sila si Vinancio Guido, 53 anyos og Virgilin Mulyon. Adunay skits nga gisubay ang mga pulis sa ilang gipuyan aron sayon ra nila ang pagtultol sa sudanan nga panimay sa subject sa search warrant. Ang Operation Chief sa Mandawi Police Office nga si Police Superintendent Jimmy Aginsanda nagkanayon nga dugay-dugay na nila gisurveillance ang mga suspitsado. It's a week-long surveillance ang gihimo sa tong kapulisan ani. Ang tod na di man dali ta mag-apply sa search warrant kung na dugay pag-implement. Ang barangay kapitan sa Labugon nga si Renato Suson mibutyag nga nalakip sa iyang barangay watchlist si Guido. Subo palandungon alang kaniya ang nitabo tungod kay iya kining classmate kaniadto sa elementarya. Naasa sa watchlist. Naasa sa mga watchlist. Dugay na niya kaniyang condition yun? Suma pa sa among kuan taw-taw na sa. Wala usab gililong ni Guido ang iyang kalihukan o gituga ng tanan kung asa siya mupalit og shabu og iusab dayon kining bahinon aron makaginaan siya. Ako ano, balik ko sa walo ka buhok. Ako na siyang balihin na yung plastic. Ano na ko na yung padiskwinta na. Asa mo ni palita? Wala, sa alupis na sugat-sugat ba. Usa ka medium size nga shabu, 21 kagagmayng pinuto sa shabu ang nakuha sa kapulisan. Apila nini ang kwarta nga gisulod sa usa ka gamay nga bag, lighter, pusporo og mga tin foil. Si Judge Teresita Galanida sa Branch 56 mo'y nag-issue sa search warrant. Kaganiyang sayo sa buntag nadakpan usab sa kapulisan sa Station 1 sa siyudad sa Mandawi ang usa ka tawo nga adunay dala nga upat ka pakiting shabu. Ang nadakpan sa kapulisan mo si George Banlasan, 23 anyos, nga taga Sitio Maharlika, Tipolo, Mandawi City. Ang hipi sa Station 1 nga si Police Senior Inspector Jamie Fortes, nagkanayon nga mipahigayon sila og bypass operation apan ang ilang subject wala nila maabti. Ila nakita si Banlasan nga adunay katingalahan nga panglihok-lihok, hinungdan nga ila kining gisida. However, sa akong area man gud katong target ng tanako, wala diha. So, ni-proceed mi katong ingong nagalugad, no? That's why amo ni nasugatan si George nakuan gud na magupat ka kuan utos, no? Nadakpan usab sa mga sakop sa Police Station 3 ang usa ka Jake Owen Baynusa sa usa ka bypass operation sa Dasco Zone, Monggos, Barangay Pagsabungan, Mandawi City. Nakuha gikan kaniya ang upat ka pakiting shabu, linukot nga tin foil, lighter og 200 pesos nga bypass money. Suma pa sa hipi sa Station 3 sa Mandawi Police Station, Senior Inspector Hinelo Biraki nga si Baynusa nalakip sa watchlist sa ilang area of responsibility. Sa among area na bilong po ni siya sa within top 10 po ni sa among list. Yang kini sa usasan ni namo nga target list namo sa among area. Responsibility nga naadyo ni siya pirmi sa Dasco magbaligyan kanang Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Ang simbahan mihangyo sa tanan nga magpabilin nga mabugnaon taliwa sa nagkainit nga politika. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil.
Mas gipili karon sa National Bureau of Investigation nga makigalayon sa kapulisan kalabot sa nitabong shootout sa Barangay Apo, lungsod sa Argao kagahapong adlaw. Namatay ang duha ka gituang responsable sa pagpangrigla sa gihimong pulong-pulong niini sa milabayng semana didto sa Barangay Masa, lungsod sa Dumanhog. Ang namatay mo silang Wilfredo Albios ug Marciano Tiwan diin gihulagway nakig-engkwentro sa mga sakop sa SWAT ug RPSB. Matud pa sa NBI, aduna sila'y mga saksing nakuha nga makahulagway sa tinuuray nga nahitabo. Wa nila gisalikway ang posibilidad nga adunay kalambigitan sa politika ang nahitabo. In the process na yung investigation, we are trying to collate pieces of evidence and we will coordinate with the local police who conducted the initial investigation. Samtang ang simbahan, mihangyo og mipahimangno sa katawhan ug sa mga politikong magpapili karong eleksyon, tungod kay nagsugod na ang kainit sa politika. Ilang giawhag ang tanan nga magpabilin nga kalma sa ilang mga aksyon. Ang mga botante, gihangyo nga di magbase silang emosyon kundili sa ilang panglantaw kung kinsa ang makahatag og maayong serbisyo. Kalma na gid unta ka unya nga dili ta mahimo nga tanto nga partisan ug nga kung doon na maganitay dapigan atong tunan ang maong mga plataporma o personalidad aron ang atong pagbutar dili bitaw ka ng gikan sa emosyon kundi gikan sa atong paminsar manguna-una aron mahapsay sad ang atong panggobyerno sa umaabot. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Sukwahi sa gikahadlukan sa tanan, hapsay ug dili huot ang traffic sa pag-abli sa Robinsons Galleria karong adlaw. Kini ang ikatulo nga Robinsons dinhi sa Sugbo ug ang ikaduha nga labing dako sunod sa Metro Manila. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Sayo pa lang sa buntag, gilinyahan na sa mga Sugboanon ang Robinsons Galleria Mall sa North Reclamation Area. Kaganyang buntag, giablihan sa labing unang higayon sa publiko ang mall nga iya sa pamilyang Gokong Way. Hugot ang seguridad sud ug gawas sa mall tungod sa nakadeploy nga mga pulis ug security personnel sa mall. Pagsulod, makita ang may pagka-classical ug moderno sa disenyo sa interior sa mall nga dunay eco-friendly design. Mao na kini ang ika-38 nga Robinsons Mall sa tibok nasod ug ang labing dako gawas sa Metro Manila. We opened our first Robinson Supermarket 30 years ago, and going back here is sort of a homecoming for us with a new brand, a new retail format, Robinson Selections. Pito kaanda ang bagong mall nga dunay 56,000 square meters alang sa mga tenants. Tulo kaanda na ini ang alang sa mga call center companies ug 153 ka rooms alang sa usa ka hotel. Kini dunay unom ka sinihan nga maglakip sa mga 3D theaters nga maka-accommodate og dulan 2,000 ka mga tawo. Moabot og 300 ka mga tenants ang mahimong moabang sa mall. Usa sang nangabli kaganiha ang ikatulo og labing dako nga Robinson Selection Supermarket nga dunay mga affordable imported ug local products. Gawas sa ilang dekalidad nga produkto, gipanindot sa management ang experience sa mga pumapalit, pinaagi sa hamugaway ini nga ambiance nga hassle-free pa. It's more upscale than the Robinson Supermarket brand, and customers would see more imported products and also Samtang, sukwahi isa gikahadlok kang trapiko. Normal ra ang dagan sa mga sakyanan palibot sa mall tungod sa maayo ini nga traffic management sud ug gawas sa mall. Duna sa igong mga parking spaces ang mall nga hamugaway ug limpyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Hola mga kabatid, happy day! Labing bagong restaurant nga modalit og French, Mediterranean nga mga lamiang pagkaon, higpit nang gibuksan sa publiko, linahi nga klase sa pagpanerbisyo sa katawhan ining maong restaurant atong sutaon. Laing bagong restaurant ang siguradong dumugon sa mga kapatid natong Sugboanong mahiligong mo explore sa mga lamiang klase sa pagkaon. Ang L'Artisan na himutang sa Oak Ridge Business Park sa AS Fortuna, Banilad, Mandawi City. French ug Mediterranean cuisine mao'y nag-unang mga pagkaon nga idalit ni ini alang kaninyo. Kita mga Filipinos, ganahan kita og kanang fast, bitaw no service fast food. We're different in one way because unlike Filipinos nga after 15 minutes is served gid ang food. Here at the French and Mediterranean cuisine, we want you to enjoy French and Mediterranean cuisine but socialize with your family and with your friends.
Ug kung daghan ang miyembro sa inyong pamilya, di ka na problema tungod kay pwede kayo mong maakomodar sud sa ilang VIP rooms o kun chef's table. Mas nakapalahi ni ining restaurant kini gitawag nilang open kitchen kung diin inyo gyud mismong makita ang pagprepara sa chef ug mga staff ni ini sa inyong gi-order nga mga pagkaon. It's unique because we're really trying to get the real taste of from France. Everything we use here is imported and we're trying really to get that traditional taste. Ug kung nabusog na mo sa mga nagunang pagkaon nga gidalit kaninyo sa L'Artisan, aduna sab sila'y open bar alang sa mga taong gustong mag-chill-chill. Please come and try L'Artisan. It is very traditional food. We have a nice concept, a nice atmosphere, and you will not be disappointed. So please come and join us and enjoy and explore the flavors of French and Mediterranean cuisine. Ug mga kadtong ilangkom sa itong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, subali ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laucot Sir ang mga word of the day nagkanayon. Ang karma ay parang pelikula, kung hindi showing, malamang coming soon. Agkaay! Mga kapatid, 15 dias na lang ug Pasko na. Ug bawog kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco, mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!